Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa panahon nga si Herodes mao'y hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa parianong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sa iyang asawa nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaigong kinabuhi atubangan sa Dios og nagtuman pag-ayo sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak, kay dili naman makapanganak si Isabel ug siya ug si Zacarias tigulang na kaayo. Usa ka adlaw niana nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan pagkapari atubangan sa Dios diha sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinaagi sa ripa sa pagsunog sa insenso didto sa halaran. Busa misulod siya sa templo sa Ginoo samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso. Unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya. Nagtindog ang anghel sa tuo sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog ug nahadlok siya. Apan giingnan siya sa anghel, "Ayaw kahadlok, Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong pagampo ug ang imong asawa nga si Isabel muanak og lalaki. Nganli siyag Juan. Hinigkataw niya, magmaya ka og malipay, ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako atubangan sa Ginoo. Dili gayod siya moinom og bino o isog nga ilimnon. Sukad sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo, og daghang mga tao sa Israel dadon niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Maguna siya sa Ginoo og makabaton siya espiritu ug gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya nga ang mga amahan og mga anak magkauli, ang mga masupilon iyang pabalikon sa mataro nga dalan ug ang katawhan andamo niya alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel, "Unsaon ko man pag-ila nga tinuod ang imong giingon kanako? Tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong asawa." Ang anghel mitubag, "Ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti ug pagtaho kanimo niining maayong balita. Apan wala ka mutuo sa akong mensahe nga matuman gayod sa hustong panahon, ug tungod kay wala ka man mutuo, maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo." Nining higayuna naghulat ang mga tao kang Zacarias og nahibulong sila nganong nadugay siya kaayo sulod sa templo. Sa paggula niya dili na siya makasulti kanila, busa nagtuo sila nga nakakita siyag panan-awon sulod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila.
Wala madugay, nagmabdos ang iyang asawa nga si Isabel ug wala mobiya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Miingon si Isabel, karon mitabang nagayod kanako ang Ginoo niining paagiha. Gikuha niya ang naghatag kanako kaulawan at tubangan sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Niya'y duha ka pamilya starring sa atong pagbasa o sa atong Ebanghelyo. Ang unang pamilya, dili kayo tiguang, ang pamilya ni Manoah. Niya iyang asawa dili makaanak. Niya say pamilyang usa mga tiguang, mga tiwasonon. Lingi ako ng imong tupad unsa man, batanon pa na o tiwasonon. Si Zacarias o si Isabel, pulo sila gitagaag maayong balita. Sa may maayong balita, manganak sila. Kung ikaw batanon nga babae, ingnon kang manganak, sa may mong bation, malipay, mag-uol. Lusga. Karang bago mong minyo ba? Ngayon, magmabdos ka sunod tuig, malipay ka, mag-uol. Kunyag dugay na mong minyo, inyong edad, mga 75 na, 70, nya ingnon ka, wadyo mo'y anak, nya ingnon ka nga, magmabdos ka sunod tuig, malipay ka, mag-uol. Nganong ako may inyong tanaw nga ganing igo raman ko nangutana, kay di man ko makaanak. Na, pwede mo pa anak, huwag na mo kumpiyansa, pero kanang di ko kaanak. So, garita mo focus, aligri man yung duha katiguang, kaning banag asawa si Zacarias o si Isabel, maayong balita ang gihatag sa Ginoo nila, pero nahimong daotang balita sa usa nila. Ang una, si Zacarias, pagkadungog niya sa maayong balita, wa siya motuo, iyang gilalis ang anghel. Si Isabel, pagkadawat niya sa maayong balita nga nagsuka-suka na siya, tiguang ba, suka-suka niya, mabdos, mitago o sa siya 5 ka buwan kay murag lisod nila. Ako sa ning obserbahan kay si Piat o niya niya magsaya-saya na siya panabi ba nga mabdos siya nya tiguang kayo insya na giango-ango naman tingali ni tiguang. So iya usang gisiguro ni tago o sa siya wa siya mogawas ilang balay ay basi makitaan siya sa mga marites diya sa gawas, makatabi-tabi niya siya. So tago o sa siya 5 ka buwan. Pagkaklaro na gyud nga nagmabdo siya, una pa siya ni gawas. Asa may gusto ninyo? Kanang maamang mo nga tiguang na o mamabdos nga tiguang na? Ay may inyong pilion. Kaya ba tiguang na ka ba? Kung sa'yo gusto nimo, maamang ka o mamabdos? Abala na mo diya. Basta, ang resulta, tungod aning maing balita, nakuan, naamang si Zacarias. Murabag form nga silot ba? So, magbantay di ita, kay si Kristo mao ang maayong balita, matod pa ni San Pablo. Siya mao ang maayong balita, pero magbantay ta. Kay kun ang ato ganing reaksyon sa maayong balita, mo question ta, nya mulalis pag yun, piligrong na ay silot. Muna ingos Kristo, dili ko musilot ninyo, pero ang akong mga pulong mo'y musilot ninyo.
Kaya nga naman, ang iya mang pulong mao'y maayong balita, pero ato mang lalison, ama-amang dayon ta. Or, unsa dihang mga silot. Mo bitan ni kaning mga panghitabo ros kalibutan, kining kagubot, kining atong mga trahedya, mga kalitlag, mga linog, mga baha. Tungod ba ni sa atong pagsupak-supak sa pulong sa Ginoo? Nya moingon ta, wa na gisilutan na gitas Ginoo. Wa ni Asya aron pagluwas mao nay maayong balita. Pero ang problema, mudawat batas iyang mga pulong. Nilalis mas Zacarias, perting pagkaamanga. Pananglitan, nagsugo na yung Ginoo anang graft and corruption. Nagsugo ang Ginoo na. Nya waroy graft and corruption sa kalibutan. Why graft and corruption diri sa Pilipinas? Tanawa, di ba na naglisod? Kanang mga nasod nga naay graft and corruption, magkalisod ginang mga tao. Mao ginailhanan. Nagsugo din Ginoo pag pinatyanay kamo. Wow, gisupak man ay gubat ang mga nasod sama sa Russia o sa Ukraine. Nya unsay resulta? Perting lisura na to. Murag tag gisilutan. Hastagod dinhi simbahan mo, gamay ang kolekta. Ang mag-imong ihog sa kolekta, palit lang na nimong bugas, ting mahalas gasolina karon, mahal pang kilos bugas. Mao na ba resulta ni sa pagsupak-supak sa pulong sa Ginoo? Sugo des Ginoo nga kamo mga laki pag-unay mo, kamo mga babae pag-unay mo sex. Sugo na dili. Tanawa, di ba mo na usas mga dagkong hinungdan nga ni kuyanap ang AIDS? Kana bang sakit nga AIDS? Tungod man na kanang prostitusyon, waman magsugong Ginoo na. Mauta na mga bana ma-AIDS, biyawa ning AIDS pa diri ako, di man ka ma-AIDS basta anhara jud kasi imong asawa. Pero mutilaw-tilaw kanang uban nga nindot tan-aon pero dunot na di ay ma-AIDS gyud ka. May paring-karing luod tan-aon pero presko di ay. Kanang ana ba? Muna nga importante kaayong kamautang mutuman sa pulong sa Ginoo. Unsaon man nato pagtuman? Kinahanglan nga giyahan ta sa Espiritu Santo. Muna si San Juan pagkatao na kaning anak nilang Zacarias napuno sa Espiritu Santo. Si Samson sa pagkatao niya napuno sa Espiritu Santo ug pulos sila nakahatag og maayong epekto sa nasod sa Israel ug sa kalibutan. Si Samson niluwas sa ilang kaulipnan gikan sa mga kaaway, si San Juan miluwas nato gikan sa kaulipnan sa sala tungod kay gigiyahan sa Espiritu Santo. Mao ni siya ang sakramento sa konfirmasyon. Kaning konfirma ba? Kinsa dinhi ang nakonfirmahan na? Taas ang kamot. Kanang kaybaw kang ikonfirmahan ka. Wa kaybaw ang uban. Pakonfirma na mo. Kay kanang sakramento sa konfirma, usa na siya ka sakramento aron pagpa-active sa Espiritu Santo dinhi nato. Aron molihok ang iyang 7 ka mga gasa. 7 gifts of the Holy Spirit. Ang gauna diha, wisdom. Ang nakuwang karon ni Zacarias, wisdom. Unsa man ang wisdom? To know, to determine, to have a certainty, kanang makasiguro ka nga kini gikan sa Ginoo. Makasiguro ta nga kabubuton is Ginoo. Wisdom na. Di na ma-explain sa atong reason. Muna si Zacarias ni gamit mag-reason, di man wisdom, gi-question niya ang kabubuton sa Ginoo. Si Maria naggamit og wisdom. Pag-ingon mamabdos ka bisag wa ka hilabtig laki, pagkaingon niya, Ginoo gyud gasulti. Matuman imong pagbuot. Ginoo gyud gasulti. Og moingon ang Ginoo karon, mamatay ang imong anak bisan og wa nay sakit. Unsa may imong isulti? Isip ginikanan. Kanang imong anak mamatay na karon bisag way sakit. Unsa imong isulti? Og reason imong gamiton, maingon ka, ayaw Lord, kabuutan ana Lord, bugtong biyan na akong anak.
Unsa man sa taong kaludoy, perti na kung pangayo, ana niya imo mambatyon. Reason, emotion. Pero wisdom, Lord, kung imong pagbuot, matuman. Ug mao nay gibuhat ni Abraham ang iyang 12 anyos nga bugtong anak si Isaac, giingnan siya sa Ginoo, ihawa ang imong anak og sunuga isip halad ngadto nako adtong bungtod dito sa pikas, iyang gituman. Wisdom. Moingon ang Ginoo ron, kamong mga manag-uyab, ayaw mo pag hinikapay, tinan-away lang mo. Ayaw sa Lord, oy, nice ba yan ang hikap-hikap, Lord? Di naman kung nauso karon, Lord, kadang tinan-away, ana. Di ba? Pero moingon ka nga, wisdom imong gamiton, moingon jud ka. Your will be done, Lord. Di ko mo hikap sa akong uyab, igo ra kong mutanaw. Nga moingon di mo uyab, uy, hikap na uy. Ka ayaw day gagamit kog wisdom. Kausam ng wisdom, ingon gikan sa Holy Spirit. Ana, pag ingon sa niya, naa sa day ko anang kuan di ay Holy Spirit, maminaw sa siya, Holy Spirit, nganong ganahan man jud kong hikapon, ingon day yung Holy Spirit, giyawaan ka. Maingon ko, ay sorry, ayaw naghikap doon kay mayawaan ta. Anya karon kay ang Holy Spirit niingon mas bana, hikap sa imong asawa bisag 80 na inyong edad, hikap gyud. Nya mingon ding asawa, ay samok wa kahilasi diha, wa kahilasi. Ingon day yung bana, day ako nagtuman ra gyud ko sa Holy Spirit. This is wisdom. Mingon sang asawa, mao man ka di ay naaman say gift of understanding. Mao na gasunod sa wisdom, understanding. I understand. Hikap sa kagbalik. Di ba? Mao nang namabdos si Isabel. Nga naman, tiguang na sila, hinikapay mangyapon. Namabdos, wisdoman. Nyag mo ingon ron ang pulong, kadungog ang pari, hikapa ang madre. Lord, is this you? Moingon sa ang madre, sure ka, Father? Pero ini pamalandong, gisulti din ang Espiritu Santo di ay. Oy, ang yawa mo'y gasulti. Ter, nayawaan yung ko. Sa ako sa Father Hapit. Undangon taning istorya hater. Amo na gitawag og gift of counsel. Tambagan ba? Pangayog tambag sa Espiritu Santo. Patambag kung naglisod na kasi imong bisyo, patambag. Nya tagaan din ka sa usa sa gift sa Espiritu Santo nga nag-ingon fortitude, kaligon. Ligunon ka sa Espiritu Santo sa imong kahuyang. Nya tudloan din ka sa gift of piety, kanang pagkamaampuon. Hala, pag-ampo diha. Ingnon ka sa Espiritu Santo. Wa may lami iampo, Lord. Oy, ampo lang bahalag way lami. Pugsa imong kaugalingon pag-ampo aron maligon ka sa tentasyon, di na kamubalik sa imong kabit. Di na din kamubalik yung kaugma, sunod na lang sang simana. Pero at least na kay fortitude for 7 days. Di ba? Hinay-hinay lang. Hangtod yun, maundang na ka ng imong sigig pamalikas, ladli kay mo libkas ang baba, pisti inatay, Lord, give me counsel, give me fortitude, give me piety. Nya moingon ang Ginoo, wa magugay kahadlok nako. Mo na sana another gift of the Holy Spirit, fear of God. Di ba? Sige, lingi ay mong tupad. Ingna siya, gamit na maminaw na Espiritu Santo ha. Sige, ingna. Inasogod karon maminaw na Espiritu Santo. Mao na siya ang confirmation. You confirm, I will follow the Holy Spirit. Pagbunyag, gitagaan taog Holy Spirit. Pag-confirm, niingon na ta, musunod ako sa Holy Spirit. Ikaw na personal ni angko ni ana. Sige, katong musunod sa Holy Spirit, manindog ta.